Gidagsang gihapon sa mga deboto ni Senior Santo Niño ang ika-57 ng kapistahan sa Holy Infant Jesus of Prague sa Shrine Hills, Davao City kaganihang buntag, Enero 15, 2025. Bisanog ni bunok na ang ulan. Kadlawon pa lang, dagsang ng mga deboto, dala ang ilang nagkadayang imahe sa Senior Santo Niño aron mosalmot sa prosesyon palibot sa shrine compound. Gisugdan kini sa unang novena, dayon nagpahigayon og misa. Taas ang linya sa mga deboto nga naninguhang makapahid sa ilang panyo o towel sa replika ni Senior Santo Niño. Apil sa ilang tinguha nga makalok sa Santo Niño aron ipadangat ang ilang mga pagampo. Sama sa naanda nga tradisyon, gibayaw sa mga deboto ang replika ni Santo Niño pinaagi sa pagsayaw. Kada oras nagpahigayon og misa sa Shrine Hills hangtod kaganihang alas 4:30 sa hapon. Sumala di Police Captain Hazel Caballero Tuwazon, ang spokesperson sa Davao City Police Office. Gibana-banaang ana sa 3,000 ka mga deboto ang Midagsang sa Shrine Hills as of 10 kaganihang buntag. Yes sir, as of 1 a.m. na naato ang SICO dito sir, no? City Explosives ang K9 unit to check sa mga areas para safe and secure ang mga tao nga mong attend dito. And then hangtod oras sa karong orasa sir, no, generally peaceful, wala yung mga untoward incidents reported sa Talomok Police Station with regards to the sa pagkahatag ng seguridad sa katawan nga naakaroon dito. Dugang ituwazon, dili kayo daghan ang misalmot karon sa fiesta sa Holy Infant Jesus of Prague sa Shrine Hills kung ikumpara ni adtong niaging tuig tungod sa nagdaot nga lakat sa panahon. Ang fiesta sa Holy Infant Jesus of Prague gina sa ulog matag Enero 15 nga nagtimaan sa paglingkod sa trono sa larawan sa Batang Jesus sa Prague kaniadtong Enero 15, 1968. Shiny Bulyeser, Newsline Philippines, stay safe!